Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa Mahal na Birhen sa Fatima. Pag-aampu sa atong Birhen sa Rosario sa Fatima. Pangadjion sa adlawng tanan. Birhen nga putli o yamot, pinagi sa Santos nga Rosario, gilumbag mo ang malimbungon, nga hunahuna o pagtuo sa mga albihinsis, sa imong giluwas ang katilingban na Kristohanon nga nagaungaw sa kaparutan sa tubangan sa mga Mohametanos o gilig-on nimo ang pagtuo sa mga matarong. Ipalayo kami sa mga panulay, makadaot sa among maayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog kanamo uban sa kasing-kasing sa pagdebosyon sa Santos nga Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman ug sa mga butang nga kalibutanon makabuong sa kaputli sa among kinabuhi. Sa sulod sa among kasing-kasing himua nga mopilo-pilo ang espiritu sa pagtuo aron sa ingon ni Ana. Mahimo kami mga alagad sa Dios ug sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Jesucristo. Ipakita kanamo inahan nga may gugmaon katong malumo nga gugma nga gitanyag mo niadtong talagsaon nga higayon, diin ikaw nagpakita ni atong masinugtanon sa tao sa Fatima. Kami sa imong mga anak, tanawa sa imong mga matag maluluyon, aron kami makaambit sa malig-on nga pagpanalipod sa imong inahanon kasing-kasing. Beren Santo Suyamot, panalangini ang among yutang na tawhan, ug daniya og mga kasing-kasing sa mga makasasala, pinaagi sa imong ulay nga kasing-kasing. Himua kami nga nagmagadayeg kanimo sama sa pagdayeg sa usa ka anak, mabination, dinhining kinabuhi, ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan nga himaya dito sa langit. Amen. Kapito kaadlaw. Katuyuan. Pasaylo sa mga sala. Upot ning kasing-kasing ni Maria, dalampanan sa mga makasasala sa panahon sa pagbasol sa among mga sala. Kang kinsa man kami mudangog ka kundili diha kanimo sa among kaulaw tungod sa salas asa man namo ikaplagi ang panabang nga makahupay kun dili gikan kanimo minahal nga inahan sa gugma. Tultuli kami sa dalan sa matarong ngadto sa mahal nga kasing-kasing nga Diyos nun ng anak. Makadaghan kami sa makasala o minahal nga inahan ang paghandom sa kadaghanan nga mga kasaypanan. Makaguol kanimo apan kining tanan mawala. Nagatuo kami nga imong inahanong panalipod mo ihatag kanamo sa kalinaw, paglaom ug pasaylo sa among mga sala. Mituusab kami nga sama sa nahitabo kang Maria Magdalena, ang imong anak, musugat kanamo nga mapahiyumon tungod sa imong kanunay nga po alang kanamo. Amen. Gusos. Uulay sa Fatima, ikaw ang among dalampanan sa tanan namong kalisdanan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos na tanan, ang tao tungod sa iyang mga sala, giangkon niya ang kapildihan, ug aron kaniya ang tanan mapala ang iyang daghanan mga kasalanan. Kinahanglan ang iyang pagabasulan aron siya sa Dios ug sa Birhen kaluy-an. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan, ang tulo ka gagmayng bata mao'y unang niya gipakitaan sa iyang dakong kaluoy nga gitabunan alang sa tanan mga katawhan sa pagluwas sa kalisod natong tanan sa daghan mga kasamok sa kalibutan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan, ang duruha ka gagmayng bata mo'y
nagkuha sa pag-una sa kalibutan, aron ang ilang kasing-kasing dili hitakdan sa mga kasamok dinhi sa kalibutan, ug imong gibuhi si Lucia ang imong alagad aron sa pagsangyaw sa imong debosyon sa katawhan, o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Si Sor Lucia ang imong gipahayagan sa imong kaluoy ug sa mga katawhan, ug aron ang kalibutan makab-ot ang kahusayan sa mga salang dagkuan ilang hinusulan sa pagpangadyi sa rosaryo nga gitudloan aron mohingpit ang pagkab-ot ug ang kahusayan, o inahan na manabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Anak ko, tan-awa nga akong kasing-kasing, gilibutan mo sa taong makaliton, pahayagan nga ako nga mutabang kaniya sa takna sa kamatayon, nga mukalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod, aron makahupay sa putli ko nga kasing-kasing, o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan, susama usab sa mga sad ni Margarita, kanang may gugmaong kasing-kasing ni Jesus, nga mukalawat sa 9 ka unang Biyernes sa 9 usab ka bulan nga magsunod-sunod, ug ang ulay sa Fatima mao'y gipangayo ang pagkalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod, o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan, sa mga ang gipangayo nga og kinahanglan ang usara ka maayong pagkumpisal, uban sa pagpangadyi sa rosaryo nga kinuyugan sa pagpalandong sa misteryo, aron makadawat sa katawhan ang gisaad ang mahimpit nga kalinaw ug kahusayan, o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. O inahan sa Fatima, ilingi mo kanamo ang imong matahom nga matag maluluyon, ug tabangi kami sa Dios pag-ampo, aron ang tanang sala pasayloon, ug muhunong na unta ang kasamok, aron sa kaalisdanan nasa kahusayan. Uulay sa Fatima, ikaw ang dalangpan sa tanan namo mga karisdanan, o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Igampo mo kami o Santa Inahan sa Dios, aron kaming takos sa mga gisaad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O maluluyon o yamot nga Maria, hinumduman mo nga kutob ang kalibutan, makalibutan na wala pang mahibaloi, ang nga imong gipasagdan nga walay kalipay kadtong nagaampo kanimo, ni madungog man usab nga kadtong madangat sa dakong kahangol sa imong atubangan, imong gipapahawa og wala hatagi, busa paglaom ko sa imong maluluyon nga matagon na kasing-kasing. Nagahapa ako sa imong mga tiil, uynaan sa Dios, nga dunggon mo unta ang pangakuhon ang gipangayo ko kanimo, uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katapusang awit. Sa 13 sa Mayo, ang Birhen Maria nanaog sa yuta sa kubadira. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karunday gunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan niya, O Birhen Maria, ang among pagampo karundong gana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa yuta sa langit
gisaulog ka, nga putli gihapon gawas sa sala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O Birhen Maria, langit nung gasa, nga bugtong kalinaw sa tagsa-tagsa. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa among paglaom pagtuong gugma, ikaw ang kaligon, O Birhen Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Iyan po usab sa tanan mga katawhan. Iyan po usab ang mga athletes karon nga manghuli na silang mga Pinoy-ana, silang mga balay. May natunta nga maamping sila sa ilang pagpauli ug dad-a kanila sa ilang kamingaw, sa pamilya o sa mga higala. May natunta nga maampingan ang mga katawhan nga naa sa silang mga quarter sa eskwelahan. Mahuman na gud ang pagpasalamat. May natunta Ginoo nga maamping sila sa ilang pagpauli sa ilang mga eskwelahan ug ilang mga balay. Maunta maampingan sila nga matagan og rain or shine karon kay nahuman ang ilang dula. May natunta. Amen. Maayong gabi.